Okay, nag-record na ko. Akong pen. Record na diha. Hi guys! Welcome back sa among podcast after a week kay nabisi ang konsehal kay niadto og Sugbo. Muna na sila utap karon na well distributed ba? Nade. Wala mo? Wala sa man. Wala giko sa atong isa ka kauban. Kasi gumanda ng utap. Uy. Gabi naman sad. Utap kaw-kawan. Lagi try lang. Lami Nakabot man. Lami wala ka balo? Adik dili ko dali mo tuwan. Dali mo to. Asa ang utap palihog lang. Palihog lang. Okay. So, full pack may karon kay syempre ang tulo ang among pinakagwapa, sexy, ang bungan hamis og pamanit, gwapo og nails. Di ka ba lumuhugas sa plato, di ka ba lumulaba. Muhugas ng plato basta yung anong ko. Yes. Saan paghugas? Mukusay panty. So, i-distribute na kung nga. Talawar ko na yung sa asosyal sa iya. Saan lugar? Anak? Ano sa biyay? Ipaglaban ko ng plato karon diya. Kumagya ba? Kung naimik lugar. Biyay. So, di siya matangtang sa mga tide, mga surf. Ay, dili, in fairness. Banga din ang mga sabunan. No? Yes. In fairness. Salamat pa nimo na yung butterfly ha. Kamo yung laban din nakalupa. Tarungan na yung tudlo kung asa ka gatudlo dati. Tara nga ha. Basin ba Asa ka yan? nga butterfly? Hey! Guwapa, single, just in case karon pa mo naminaw, nagtanaw karon sa akong YouTube, naminaw sa Spotify, single ni siya. Di ko kabalo kung naka-move on na ba or basta happy man siya siyang life, tama? Of course, si Sam Paina. O siyempre ang akong ultimate photographer sa Juan Photo. What's up? Yan, si Juanito. And gwapo kani nga day kay ang atong guest wala gi siya choice. Actually. Apil na siya sa kontrata ngayon. Apil na sa kontrata siyang kuhan. Actually, dapat galing aturan ni siyang hilom-hilom pero dili pwede. Part ni siya sa team Bitok-Bitok. Ang among legal department diri i-manifest na nato si attorney. Yeah. Manifest na nato na may gala. Ha? Kay nakapending pa man ron sa Supreme Court. Wala pa. Nagapending pa sa Supreme Court. Wala pa yung hukom. So, i-manifest lang nato si attorney. Dili rin nadalon niyang apelido sa iyang pagkaminyo. Uy, dalo na. Nagsabot. Mau galing. Hello guys. Pero unsa pag yung first nga plan? Dili. Wa pa siya may nagminyo, nag-ingon na siya na. Ako nanguta na ha, pero naingon na siya na. Okay na sa ako nga, di ka mag-change. Tapos, katong naminyo na may murag, na-change kita tanan. Na-feel lagi siguro niya nga. Kung dili ni mo i-bear ako last name, kay murag dili, gyapon takatag-iya. Pero okay lagi So, siya. at first, din niya kailangan gamitin ng apelido siyang kuhan. Dili man sa dili ganahan. Pero Dili, ayun na sa pasinto na kang mapaluwanag. at the end, sa katong realization na ako kay mag-meet halfway na lang kay total. Sa luwag, i-combine na lang ang imong kuhan. Dalapo o si Galupo. Dash. So, Dalupo. Sa Dalupo, iyang apelido karon. Combination sa Dalapo o Galupo. So, Dalupo. Pero legally ba, actually, pwede ra gyud Yeah. gamiton ang imong pagkadalaga. Tama no? Pwede O, di ba? Para sa kong attorney. By law, pwede ra. Because a married woman does not change her name when she gets married. She only changes her status. Pakikan sa Bisaya to. Bisaya to siyang gisulti. Kanang, ayun pag-uyab-uyab. Ikaulo. At yung pagminyo. Anyway, so welcome sa among podcast. Thank you. This is Every my first week na ba kani? Every week na kani dapat, no? Depende kung sa'yo mo ng session. Kung sa'yo mo man ng session, pwede ra ka diri. Okay, sige. Thank you guys for Alam mo, ani lang. having me, charot. Si Juanito is how many years ka married, Brad? Pila na ka years na? 3. So, bago-bago pagyapon. Masa man ni araw-araw, gabi-gabi ang team song o paminsan-minsan? Paminsan-minsan. Paminsan-minsan.
Talagang ka nikidugay naman ni single. Dari na sa dayon. Sometimes when we touch ni mo. Kasi team song ni mo sa imong sex life karon na. Kuan. Dugay naman. Kanang all by myself. Ay! Pangatawan mo tanan. Abi tuguan, abi na minsan na lang kitang ibig. Hello? Minsan lang. Or just once. Just Mayahan yun niya po. Hello. Just once. Mugos. Tambal lang sa kaming awa. So kani si Koan, attorney. I-hot seat, gini. Ikaw may first. Ikaw may Ikaw may guest na mo ron, ikaw may banto sa podcast. So bago lagi ni siya namin nyo. Yes. Yes. Sa pila pa ka, wala pa magtuig. Pila pa ka months. Months pa. 3 months. Oo! Oh, stoy, hilo mo di ay! Madunggan niyo tingin. Madunggan yung tingog. 3 months para ba? 3 months. So ang team song ana, Brad? Araw-araw, gabi-gabi. Oh, hindi sa doy kapoy ka. Pasok kwan, beds. Araw-araw, gabi-gabi. Dili kapoy? So may bago pangaling ninyo, ikapoy na rin. Actually, napugos rin sa hot seat. Dili sa usual ani nga mga topic. Yes. Because si attorney po, ang pamilya ni Brad. Religious ang pamilya ni. Mao. Ang papa pala daan. Papa niya, pastor. O, di ba? So, nani sila sa church. So, katong first night ninyo, ma'am. Alam ka yun, yun ba? So, katong first night ninyo, ma'am. Minit ka. So, nag-pray mo prior or after? Tawa. Hasta mapula ka man. Hasta mapula. Oh my God. Dili kay normally before we go to bed. Before we go to sleep, yung pray ba yan? Kay di ba tayo matawag din nakakamatapakan ba? Asa, another question. Ah. Asa ba ang first night mo? After sa kasal gyud? Ano nga day? Or after a day pa? Or sa... Kuan. Kanang... Uy, ito ba? Morning ganahan ako. Pabagyan ba? Sige mo. Sige. Oh my God, nawala ka na. Kuan. Sinusunod ako siya. Wala ka kuning isik, eh, seryoso. So, kailangan mo ito baga. Sa uka. Ay, kabala ko, may naminawa ni kita-kita naman. Kita-kita naman. Kuan. Bakit sila? Di ba ka-second, nagigikapoy mo? So, tinuod ko din. Wala ka kita mo. Sa first night. Tinuod ko din. Wala ka kita mo. Actually, gitry na wala. Ngayon sila ka, dili daw ninyo mahimo yun kay kapoy lagi daw. So, akong gitry, kapoy gitry. Sa bagay, na-remember na ko among first night ni Nining. Naginihapay may ug kanang kuan. Ganun ito sa pila tanan gino ko. Na short mi sa taxi. Di, kung mo din makatestify yung buka na kayo. Huwag mo nita mo. Huwag mo nita mo. Huwag mo sa kwan. Sa nahilom ang wala na ninyo. Ikaw Sam, gato na ninyo. Actually, flower mo ko din. Anyway, but congratulations ni mo, attorney. So far ba nag-enjoy ka sa imong married life? Yeah. As of 3 months? Wala pa nagmahay. Wala pa nagmahal. Wala pa. Wala. Happy. Unsa pa'y pinaka, sa bagay, di pa mo ko makapangutan kay 3 months pa man, no? But unsa pa'y pinaka major changes now? Nga single ka o minyo nakakaroon? Adjustment. Kasi adjustment na imong Major yun kaya kay I have to wake up early in the morning to cook. So dati di ay... Ay, cook ko pero kanang udto na or gabi So, dili kay morning- Dili ko morning person. And siya kay opposite kay me kay morning person siya kay iyahang work. Actually, grabe siya ka dedicated sa iyahang work kay iyahang in kay 8 a.m. Pero iyahan ang paningkamutan that before 7 a.m. Ha, sa iwan niya eh. Yan na siya dito. Duda ko na igwapa nga. Feeling din mo? Feeling na ko. Kasi nga nung magsayo, no? Dati nga na. Oo. Lagi ito magpatimpla man tagkapi man. Papainit man daw. Di ba, nasutso ko ng in. Tapos Pero ano, programa city. din niya sa napamahal special. Ay! Chay lang. Late na ko. Pumotoker na late na. So karon, barag mo na, barag, pero alam mo yung feeling eh, barag that wifey kayo.
So, Ako na wifey. kay excited ko nga i-serve siya pero kanang ayun lang ginasayo sa morning. Dili ko morning person pero kanang na hinay na develop na pud ba. Oh, di mag-breakfast mo good to. Problema ba good mo? Correct. Kay siya, ginagitoy tayong mo anak ko wala dito na lang ka sa office kay ako na siya gitagaan og oatmeal, bread sa office niya. Nag-stop na ko daan para kung muli na nagang na ko kay ko kaluto na siya kaunon. Ana siya na sa kantin na lang ko kay naa may food sa kantin. Agay sa kanting gibalibara. May problema May tindira, ano yung May tindira nga gwapa itong nakita niya mga gala. Pag ingon niya sa ako, alam na ako sa office. Mo niya ko ang breakfast. Ang iyang ipakita kay galutaw-lutaw nga oatmeal. Uy, kain siya. So, mo to medyo nag-guilty ko ka. Kinanglan, hindi ko mumatag sa iyo. Katong na pa sa simong feeling Sam. Sa ano tong batong sa mga itong present. Katong galipin pa mo Sam. Ikaw na nagluto Sam. Galuto ko ako lagi ko plato man sa una. Ulit ko ani nga murwa ko mga ani nga topic karon. Pero at least karon nag-adjust na ka. So every morning na. Hindi siya every morning. So, ako siya ginaingnan. Actually, before we matulog. So MWF lang sa ako ha. Before we matulog kay gapangutanon man ako siya kung sa iyang day or ga-apologize ni sa each other. Ginaingnan ako siya. Grabe naman ito. Ako siya ginaingnan. Sorry, gigaya lang ako. Hindi ko makamatag sa iyo. Sige lang, kay bago pamanta. Mag-confess lagi ko sa confession. Mag-minyo rin yun, inana din. Lagi na, Mo lagi na mong giingon lagi. Ingon bitaw ko nga katupato na mog Cebu. College man minimisis atong kuan mi, di ba? Uya pa mi. Sa Taoist Temple bay. Sa Taoist Temple nanay ka nang murag duha ka half moon. Mag-wish ka ta kung pareho siya maghayang bato o magkulob, matuman imong wish. Kung bali dili matuman, kung isa ray kulob, isa ray hayang, undecided. 50-50. Tauyam naman mi. So, ampo ko. Dua to kamo. In fairness, but ang primero gin ako na wish na tuman yun. Yung ko nga tana ka niya akong girlfriend karon mo akong mapakaslan. Natupad. Hayang. Ang ikaduha medyo wala ni tuman. Yung ko nga tana akong masawa dili maldita. Mula to wala na. Laro ko sa likod. Tala dili isog akong masawa dito wala pero tinuod siya po siya natuman. But anyway, kani just for fun lang ni. So mo nang gi-invite ta kay nasa koy bag-ong na ba si awaton na pud ni sa ubang mga kasal. Di ko may nawamin ko maminaw. Wala may naminaw ani. So na koy gidugang karon sa akong kasal nga gimmick kay kabalo naka amo ang gimmick kay di ba ako English speaking host, di ba ko atong mga English speaking paka nga kita dagang pakita of welcome to the of this celebration of tonight ano bitaw kita mga ha. So karon ako'y gidugang nga prior to the kwan na siya manumpa ang bana. Gitest na mo kung kaminyoon na ba gyud siya or dili pa. So nako'y 10 questions na kailangan makapasar gyud siya. Perfect. Sa imo ba kung 10 questions o sabay passing sa imo? What? Gimitan mo ko eh. I thought 8. Oy, taba. Taas. So kailangan di sa musipya tani. Yeah, that was your 7.5. Kana may ubang nga bisag 5 lang okay na. Pero imo ha dapat 8 ang yani. Pero ang ang kuna wa man yang bana siya raman. Di sabi mo tubag. Di ba dapat ban? O di bana ta na pero ato lang ning i-topic nga kuan nimo. Okay. O feeling iya bang feeling mo tubag mo uyon ba or dili mo uyon yang bana ni ana na lang. Okay. Kung nananaw na mino yang bana karon. Video ko. Okay. Una. Kay ang tubag man niya dapat uyon or dili ko sure. Oh, yun. Ikaw sa apil saga para mura sa taraw ka kuan. Kung if ever si future si future nimo nga Anave. Kamo may babae do ani. Una, ihatag na nako kibali sa part ni sa lalaki. Okay. Kung kamo uyon ba mo ani or di mo. So uyon gini sila perminti. Sila may babae. Pero feeling ninyo yung part na. Una, ihatag na nako ang password sa tanan na kong social media account.
Pwede ba ko motubag ya pa na? Pwede ka mo tawag. Ano mo contest? O yun ka o dili o yun ikaw. Oh, yun. O yun ka. Hatag ka na. Feeling ni mo imong shoutout na ako si Paulo. Sa imong to, o yun siya, or gihatag ba niya sa imong mga passwords sa social Yes. media? Wow. Kato yung second account. Iba ko tayo na ako siya. Kung saan mo nila account, mo nga na same kayo. Wala na siya, kaya inactive mo na. Kung saan mo na yung password niyo sa pagminyo na ninyo, laghatag na siya or katapag yung boyfriend-girlfriend pa mo? Kuan. Lalo na Kuan. Fiancé na ko niya. Aya pa lugar. Oo. Na ba kayo nakita ng mga message? Gistop ba niyo yung messenger? Yeah. Nice. Randomly. So na kayo nakita nga mga murag medyo nikirot sa imuhang kasing-kasing. Na. Naagiday. You confess. Naagiday. Lili kanang close siya sa iyahang mga colleagues and Iyan, ito na naman tayo sa mga colleagues. iya mga students kay iyahang magugod ka siya magud sa ilang school. Alas 8 ang in, tapos alas 7 musulod na. Malamang gwapa ang colleague. Dili kay sila magong campus kay mo siyang father figure. Kuy! Nasa nili. Kuya! Kana. Kuya, di mo nga sugot. Tawag kuya. Kuya, ayaw. Di ako na magsugot. Tapos mo ingon siya kanang sa mga text in the end kay chat in the end kay amping God blessing ana. So siguro natoy time nga nag-away mi tapos sensitive lang siguro kung ano ingon mo kagda nang ani saya. Ay! Nagiday na day. Nagiri, ana. So yeah. Ako wala yung mga nabay. Ako isinro mo yun ako. Ako, bahala na di. Bala ka na yun. Tubaga na. Sam, kailangan ba i-surrender sa imong future bago na sad nga ka-live-in? Dapat lang. Kaya dili, bawiyon ako ang cellphone. Dapat mo yung cellphone. Siya lang. Hindi ko kankol kaya bawiyon ang cellphone. So, nakoy ko na kanang okay ko nga ako ihatag ang password. Pero dili ko ganahan once mo stock siya sa akong mga kwan. Anong naghatag pag Dili ko ganahan bitaw nga kanang magbasa siya message nga something. Pero ako willing ko nga tan-awon niya tanan. Okay gyud bala kay. Pero ako lang is kabitong di naman necessary imong basahon. Nihalungkat pag idog maayo ana. Ano ba din para sa familiar sa family na GC sa family. Di naman sa'yo kailangan basahon nimo na ang mga convo na mo. Da kay personal sa amo man ang family. Mo bitong ako nga sa dito gyud ko naka-focus sa second account ra gyud. Wala na akong basa-basa. Okay ko nga, okay jud ko balag tanawon para tanan pero nalagi limited lang. Limited lang ba? Dili bitaw tanan gyud. Mo bitong din ako active sa first account, sa second account ra gyud. Alan, mga something kwan lang, limited lang gyud. Nag-check na yung asawa ka jud lang ha. Lagi na second. Hala lang. Sa mo apod kay katong wala pa niya gihatag. Actually wala ko na ngayo. Iyahang gihatag yun kay ana siya sa ko nga, I want you to check on me. Ang problema, ang giyata ba nga ako kay 3 friends lang. So, yung Nyakan mo din. puno nga, original man sad. Ang original account man sad. Pato yan to mo, gusto siya nga, makanap to akong branches of government pa na check and balance. Okay. So may iyahang gusto. So ako ato, sure ka nga, kuan pa man ta, di pa man ta minyo. Jesus, madidila. Sure ka. Kinsa niyo. Dalagi na takpan. Pero right now, I tell you ang isa lang yung ka-disadvantage, ana, si Mrs. Dugay na, sukad nakasala ko. Di ba, Bay? Sukad nakasala ko, si Mrs. na yun tanan naghawid sa phone numbers, tanan, password, tanan. Ang disadvantage lang yun, di na ka makakreate og surprise. Tinood. Dili na yun ka. Tinood. Like, for example, gusto ko mag-prepare for her o justification naman nila. Mag-prepare ko, mapalit ko mga flowers. Kay manugo ko sa mo, pagpalit og flowers, din lang katong tag 10,000 yun na worth. Kay para ni sa asawa. Ang sa uyab, 6,000 ra worth. Correct. Pero ang problema, wala na yung ana. Muna akong I problema. can attest to that also kay siya, katong nagplano na siya mag-propose. Mo na siya sa kuha, kabalo ka lang, galisod ko og plano kay gabasa ka sa So muna na, wala na yung mga element of surprise. Pero lately lang, Brad, so ako, nag-assume na ko nga tanong siya, lately na po lang asawa, di nagabasa. Di kabalo ka tong asa? Naman
PM mo. O, di na siya ka-check. So, trust na sa sako. So, magbatas tagdi man. Dito mo man ang kalakiya ba. So, si Juan, ako, okay man mi. Okay, Dili sa inyo nga nagtanaw permintiya mo mga asawa. But ako okay ra ko sa fast word. Nagiuban po nga dili yun. Murag imyat ang pangalan na. Imyat ang pangalan na. Murag dili yun siya. O yun ani. Napata sa unahan, napulang eh. Ikaduha. Dili po mo yun aning imyat ang pangalan ani. Dili na ko mo like sa mga post sa Facebook nga babae. Nani makita niyo, di ba? Makita mo niyo siya nga. Kaya, makita. O, ikaw, Sam. Sige, i-reminis to. Sajud sa ha. Oh, bago si attorney, o ikaw. Ikaw ba, big deal sa imo kung nag-like siya? Ay, di. Labi nagdili ni mo kaila pag yun or something. Dili. Oh, yes. Nga na ko ka, understanding mo, God. Okay, kanang, gina-try na ko ha. Kanang buta sa mga wife siya. Sakit hinis akong buot nga segment. Kana nakarelate ang tanan. Dili. So, okay na. Highlight na. Sige, like. Nag-front likes na ba, no? Oo. I think later ako rin nangyari. Ikaw, okay ra ka? Okay ako. Wala ko ever... What if katong favorite niya nga colleague? like, katong sexy nga colleague. Grabe kayo siya ka-friendly and Uy. I cannot, wala gid ko ka ng hint of distrust bitaw sa iya ha kay kuan gid siya kanang makita gid din. So bagay, no? Depende mo sa pagpakita na po rin. So ma-feel man po ni mo. Yes, ako gid as a person gid sad kanang kuti siya. Kapoy nga magbantay. Sa ano? Di ba kung magbinuwang ka, di imo ng kuwan, imo ng loss. Exactly. Ano na pa isog-isog? Wakas! Bulag-bulag siya! Pero ikaw na, wala na kayo. Pero na ba mga instances nga Wala gid. nag-like po nga nakita niyo? Ako para sa ako, Brad, flood likes ang naay flag. Kana bang usara ka tao ba nga imong matapos lang niya imong i-flag like ana. I would say nga naay something ani. Mo nang kamo diha ayo po ni i-flag like ikaw lang Monday isa sa Wednesday na po. Pero depende schedule. Depende Dili man ko siguro bantay. kay Dili ko bantay. ako ga-like mo ko especially sa Instagram. Yes. Mga sexy. Mo man na makita na puso man uy, Juan Mascareñas like this. Oh, ay. Ga ko makita magkita mo gyapon ni Emily gyapon. Kita niya mo. Tinagi siya nga siyempre sa random kaya kung pag-like no mo, kita lang ko gwapa, like na ako. Pag galing kay Mion siya nga, kinsa din yung imong gi-like. Kaya ka ani? Tricky na nga question. Dang. So, makunin ko nga, kanasay ko nag-like ani. Kala ko hala sa makunin, pero ano na siguro siya na medyo na ay flag. Pagtaw kung flood, kung isa ka tao. Tapos kung nakaigabuhato na dayon. Kana mag-PM na ka. Kung PM na ka, di naman gyud dayon ang problema. Yeah. Philip Pradasa na siya basta. Full name. Naro DJ Philip na. Sa una. Pero na kay buhaton after anang nga pag-like. Yan daw something. Yeah, ako po, or maybe because sa atong edad, ako okay ra ko sa like din. Okay, like, again ha, kung mag-minyo magud mo, di mo na automatic mag-minyo nga di na nakakabalo mo appreciate. Yung ko ni sa akong asawa, kung manuktok saya si James Reid, nagubo na diya. Be, patira na lang. Sayang mo, James Reid. Sayang mo, level eh. Actually, di naman na makalagot magit sa kabit bay. Kana bang napailain, pangit pa yun. Papaani mo, at least gitsura. Shit. Gwapo po dahil ang kipuli sa ako. Ano ba? Nalabuan gyud ko. Nalabuan ko, bro. Okay ra da, bro. Medyo sakit, pero okay ra din. Pag bati, pag yun na to. Grabe naman sad na siya. But seriously, ako, once ako anak, I mean, like is, I don't know sa akong asawa kay di man siya. Pero sa ako, basta wala PM. Wala PM ka. Hey, Ang normal gid sa lalaki gid kay kanang once makita, di man kalamingon na babae nga, once magbinyo na ta, dito ka lain pwede mo tanaw sa lain babae. Dili makatanaw ang lalaki gid sa lain babae. sige, istorya na kang inyo. Di ba kawayo na na? Makatanda siya, natural gid makatanaw kaped. Tama na sa Oo, una. tama na po sa second. Kaya na siya niya. Kana si Imya, tamo na, sunod na mga guest dali. Kaya grabe ni siya gugot na babae. Siya sunod na. Proceed sa second, third, fourth question. Di kita maurag, ang usap pa lang, top 2 pa lang, wa na 3 days atong debate ani. O related yapon sa like. O kanay like, murag medyo ano pa. O kanay katulo. I-unfollow.
na nako tanan gapakita og pusod sa TikTok ug sa ubang social media accounts. Ingana ba mo pag nakay kuan nakita ano man nag-follow man ka or nagkuan man ka ni friend i-unfriend. Oy na mga ingana nga Yeah. gina-unfriend. Ikaw dili kay ingana. Again, hago kay siya. So, discretion na niya kung mag-unsa siya. You know, I believe mas na-idol na ako ni sa to. Suminto siya kabalo sa siyang word. Yeah. Muna ang gusto na ako nga i-feed sa akong anak. Tang ina. Pag imong pag siya may magbinuang dapat iyan ang dapat pag human niya binuang sa imo maglisod siya, malata siya, tubuan siya mga kagid-kagid sa iyan ang los. Dapat ingana ang to be honest ba, dapat ingana ang panghunaw na nimo sa my God, imo gibinuangan? Sure ka, ana bro, ano yung dating? Tanawa si Samo. Wa po ko nag-uol. Anak. Istrikto ba ka dati? Ana, dapat na i-unfriend, dapat sa phone, ato lang yapi lang phone book. Okay sa maning wala diri i-delete na ni ingana ba Kung na ka? sila yung message history, na siguro. Kanang pag ano. So, nag-good morning ka. Dati ay, mo na siya. Tabi sa smartphone, card work, wala naman siguro. Actually, So, ano na ingana, no? yes. Pwede na mo-delete. Tama, pwede naman din ang conversation. Pero at least okay tana. Kani. Medyo ilayo na to sa social media. Pahuway na ta. Number 4. I-surrender na nako ang ATM sa akong asawa. Ay, dapat lang. Dapat lang. ATM means automatic to misis. Si Karen ni Tanaw siya ba? Ka Nelson. Isa nga dugar man nakaon ng ATM. Tapos bangko na loan eh. Ikaw once, imong sweldo ba karon? Dili ka balon ako kay previous ko na previous to plan na. podcast kay in fairness saya ha. Wala miningon nagastador yung asawa. among klarohon. Pero gusto lang niya nga siya mo yung mas mo budget. Hindi, akong gift, atong first giatag yun ako, siya gid akong gift ako. Pero late, pagka kita mo ako nga, kailangan Mas i-manage mo. manage ba? So, Because ako, I understand siyang medyo na-overwhelm kay nay anak, nay cannabels. So na-enjoy si gusto pamalit ang mga anak ina. I think tanan majority sa mga parents pag bag-o pang anak. Dagan gusto Pwede, pa ito. dagan gusto pag usan nga crib kung pwede na blue nga crib, pink nga crib. Tanan sinina ang problema lang ayaw kay mo pagpalos-dalos kay eventually mo dako rin yung bata. Tingala din kahala din na maigo. Daghan kayo sini. Oh, diba? Tingin kay gamit gid nga wala na napuslan kay paspas. Kung nandito mo sa Dilaw Shopping Center, balag dali ra mo tastas, igo mo tastas dako na pag mga bata. Tina. Di ba? True. Pero ikaw, sweldo sa imong bana sa una, asa na padulong? Ang imong sweldo sa iyo o iyang sweldo sa imo? Amo gani, mo na ako rin po yung maghawil. Kaya ako rin po ng kwarta. Child lang. Sugar mommy. Why, charis lang. Pero kung ginahan po mo mabiro, problema man. Ikaw kani presya nagtrabaho na yang kan sa teacher. On the sweldo. Because I know napugoy mga kaila nga gabahin sila ikaw bana di ko maglabot sa imo ang sweldo. Pero imo ning tubig kuryente na mga anak po. Ako asawa napugoyon money pero ako ang bahala sa ingani. Ano kamo karon unsa pa inyong initial nga kasabutan? Sa amo kay wala na ko gikuha ang ATM. Oo. Nagano siya freedom nga siya mo turn over sa ako asa kanang money. And sa ako Wala ikaw specific na dapat 100%. Depende ra ulat lang ka kung mga pila. tayo lang ko lang pilay mo sila. Wala ko na mo gusto lang mo sila. Ihatag tanan. Tapos siya na ba may nga lang ako na ihatag sa imo niya. Oh, tapos kanang gaano man good before ang payday gatan-aw na may kung unsa ang bills for that Okay. kanang So dito na bayin-bayin ninyo kung sa kaning tubig Korintiana. yeah. May prior ba sa pagminyo na sabutan niya na? Or karon na nga Karon namin na namin yun na. Wala kay may nagsabot ana sa unang Kabalibor. Sa karon namin yun na mo, medyo na naging ana nga, Yeah. istorya na kita nga mo na expenses. Alam mo, ako ay strong decisions kamo bago pa mangyud mo. Tama gyud na ilista gyud ninyo yung expenses. Kami kay kapil na misig lista di gyud makaya. Sige may kana ase like I said sa previous vlog di ba? Sige kana. Asa may bawa shit wa gyud pwede bawasan. Importante tanan ligyo na po yan. Yeah, Kamu- galista mi every month mo na ni. Yeah. Ano bang ang luho tungkol lang sa Problema kay nanubra ang pala. mao lagi. Most of the time mo ginay problema din. So wala hinay tad diri, Yeah. hinay tad diri. Ako lagi ko gusto i-sacrifice good pero dili pa makasiya pa. Mo lagi mo gyud po na ko bay lagi ko gusto.
Control gid dapat ko. Pero sa akin, kinami ka ng, ayaw namin maglista kung nagkagasto na. Na, okay. Patingala ko ba? Dako ka tayo gasto no. Dilista din. Ayan. So, at least ikaw, okay ra ka nga. Yeah. O ikaw, wala nimo sa pressure nga ihatag yun sa imo totally, but naghulat ra po ka. Okay. That's very good. Okay. Aka ni, mas pilion na nimo nga naa sa balay kaysa barkada nga mag-inom. Knowing your husband, barkadista ba siya inom? Dili, Or, dili, mo, dili. mo? Or na ba siya core barkada nga ang ilang tripping is kanang medyo magsiguban, maglakaw? Ang ilahang uban kay sa una kay kanang sa office lang, magbalag dugay manguli, magstorya ra. Mga nerd man siya. Actually, tinood na. O sa haipon ga, bukid sila, pero wala gid siya ingon nga kanang, ako na igatuklod sa yala, basi gusto ka nga mag-uban mo ba? Oh. Ito sa kato yung pabikit. Naglaag po. Nabagid ko sa pangay, sa muna kayo. Nabisuman na ka lang. Ako siya ginagawa, uy, pagkikita po na nana. May gusto maguniya nga kung asa siya, naapod ko. Ay. Pero sahay kay ka nakapuyan kung maglakaw ba. Pero yeah, dili siya yung ana nga ka ng makikuban sa friends, okay. mag-shot or anything. So at least ikaw safe ra kaning. So okay ra siya Netflix with you Yeah. like Friday nights. Kami nga namin lingling labi nagway kwarta. Friday nights Netflix lang gid mi. Way gawasay. Noodles. May ilan sa mga bata nga way kwarta si Mami Daddy kay we're eating breakfast during night time. Sama sa sunny side up, kana hotdog, kana pobre na kayo. Ikaw ba? Kanilahi ni. Kani marami jud diri hugot. Ano naman? Ang barkada. Asa di ay? Ang barkada, sa man, imong gipasagdan siya nga, bahala maglaglag siya, basta kay muuli lang siya. Sa imo, ha? Muna ang problema man, yako ra kung butan ang barkada. Doon na. Okay, change angle na ta, change spotlight. So the story Dali pa of kayo sa- Rapunzel, ayaw naman na check ka. Charit lang. Mo to siya. Ano yung problema? Magmaoy. Magmaoy. Ay, ano man, kisa ang imong partner o ang imong barkada? Bro, natakdan daw yung partner. Ana. Nakuha sa akong partner ang ana ba? Kaysa sige na nilag uban. Ambot na sa daning mga barkadaha kay sapian sila kada gabi mag-inom. Wow. Pachada. Sa itong laron, ikaw wala takay problema. Ino wala Yes. problema. Pero mo lang. Tulog. Pag uwis balay tulog. Okay. Or ma-ratch. Okay kayo. Okay, pwede. Okay. Diba? Walang mga gubuhar. Pag uli, maratch. Ay, okay kayo. Pero problema kay kulat at tuwi man. Wala yung problema. Sumaoy suang. Sumaoy. So di maayo. Di Nakita na ba kasi mga husband toon nga? Sa kabutan, kaning yung husband, medyo pastoron, may gapong na. Dayo. Di ba kita na? Father na tawag. Father na galing tawag. Nawa. Sa imong pagkuhan ba, nakakita na ba kanya nga nahubog na siyang mayo? Wala. Pagkainom gapon siya, okay sa siya una. na yan. Sa una. Againom gid daw. Okay. Morning public. Sir! Wala pa kasokan na kita nga nahubog Wala. Okay. Basin later na man. Pero akong asawa, late naman ako na ibawaan nga kung mahubog din ni Kuya man di. Ako, kasalan na ako nakita si Emily nga grabe ka. Mahubog. Ay, And katulik katong- me to. Katong sa kuan sa hasaan ta. Tama. Attorney sa katong sa Bukidnon ba? Ay, gato si Emily. Oh, katong nga time, katong orahi. Oo, dito to sa dagat. Dagat ka. Tama nga grabe Katong sa kabog. first time to na ako nakita si Emily nga hubog kay siya. Hubog kayo siya ba? And Nag-enjoy kayo siya. then ko giko ato nang na-appreciate na ko ba nga. First time na ko yung nakita inani. Ever since pag-uyab for 10 years na mo pag-uyab. Kato first time to na ako nakita inani to. So tsada siya sa akong feeling kay first time ako yung nakita. Na ako atong nga time. Ana siya. Ganaan ko sa akong asawa mahubog. Lately na po niya akong asawa. Iso makayang mana ni iso man akong mother-in-law baya. So di gini siya inom niya. So karon na mi kung asa na noon na college na mo mag-college na mo manak. Aya kay mo inom. Sas talaga. Mag-enjoy ko ko. Mura na akong masulti. Pero isang palabi. Correct. Kaya siya mo siya nga waswasi sana. Di waswasan ako. Pagawas tulog na. Ay, nako. Kani. We're halfway na. Kani. Permitin na mo nang gina-joke pero tinod ba ni? Ikaw ang mamahimong, so ang husband lugar, ang mamahimong layon sa balay. Apan si Mrs. ang mahimong circus trainer.
Pero naghayang-hayang, pag kulob, ana. Gusto ba ka ikaw mo dominate sa family nga marang ikaw gyud ang dapat ako gyud ang masunana? Actually, akong prayer gani every night kay kanang Lord ay kanang tagay wisdom akong husband and vision kung saan niya pag-lead. Okay. Lead ko og ang family namo in the future kay kanang lahi naman gyud na nga kaysa ako I believe in the principles baya nga in the Bible, especially sa husband and wife bitaw na. Ito na. The wife submit to your husband. Submit in not in the way nga murag ma-servant ka dili but kanang let your husband lead kay Diyan lang pakiutro na be tarong nga paminaw tarong. let your husband lead kay mo may role nga gi-design sa ilaha. So dapat bod worthy siya submitan. So mo na akong prayer every night na kanang Lord kanang naa siya wisdom from you nga unsaon niya pag-lead among family. Pagdalaning pamilya. Ako sa akong gitextan sa Emily. Paminaw ni episode. Pero na ayaw sa akin bitaw nga kanang dili siya sure sa iyang action mo na ako siyang ingnan nga sige lang kanang nara ko diri para mo support. Dili ko ngayon nga kanang ako naanad ko nga murag leader type ko kay sa church ingana or even sa balay pati kanang unsay lutoon kung mag-party. Pangutanan pa ipangutanan si Dro ko unsay. So sabi to pero kaning pag-abot na ako nga naminyo na murag gusto pud ko magpahulay. alam mo, I always would suggest kamo mga minyo bago pa mo. Communication is really number one. Tapos ayaw na mo basta maminyo na ani lang basta maminyo na mo. Wala na ninyo ng mga pa-cute-cute nga kanang ikaw. Ana ayo basta minyo na mo. Okay ra nang medyo mag-uyab pa kay asa man ta ikaw. Pag minyo na mo please ayaw na anang amanta, ikaw. Sige, McDo. Di ko ka nag-Macdo. Ikaw, magkakada mo sa mga asa man ta na, McDo na saan? Asa man ta? Di, ikaw. Sige, Jollibee na po. Wala ako problema ko sa Matik ka dapat. Hindi ko magkakulipag-design. I think, kailangan lang yung pag-minyo na mo. Communication, di ko ganangana. Or like, for example, kung na yung sa kabutang na nabikil mo, sometimes di man yun na may diretso directly, di ba? So nahilom ka. But, pag ma-okay na mo, balikan yun na nganong nabikil ka ato para dili mabalik kay kami dili ni mananagna. Di man may mga nakachat na soko. Kadyo lang ha. Dili. Pananginin. Kana. Ay! May tanaw day ko atong may pusod. Yun na. So, din na kay isubay ka, mag-assume ba dayon ang isa ka tao. Abi nila nakasabot ka sa murag ipakita. Because pod, kana bang nag-uyab mo, dapat inyong away, medyo mo level up na sa gamay. Kana bang, di na ta pa baby, kay kuan naman ta, medyo naman ta, so level up na ta gamay. So pag natay problema, okay na. Muna na akong gabuhatan ron. Karon okay lang sa di lang sa kumuinong kay ngano man to ha. Pag medyo okay na, nikatawa na, ikaw ba? So sa asa lugar ka nabikil ato nga part, ana? Storya mo, para makabalon ako, mo dito nga part. Di siya ganahan nga ingani isagulan og kuan. Ganun man lang bitaw. So I think sa kamalamin ka mo minyo o maminyo mangyapon kapuan ay kabala ka mo abot ra gina panahon. Naman po na sa Bible. Pero mo na akong kuan nga you guys talk to each other. Dili man diretso like for example nag-away mo karon. Tapos init pa matanan di ba? Pero pag ma-okay na mo, balikan gini mo nga mo to para makabalo ko. Amo dito mong gikabiklan para di na nako to baton kay kung nakabalo na siya taing gyapon ni balik-balik akanan brag di na kita hiluin na gibutangin na Sa amo ang situation kay siya ang ingana nga ako bang idig-in nga ngano mangingana ka asa di ako nahimo sa mga storya siya ang ingana kay ako was masuko ko malain ko nimo ingnon kita ka diretso. mas may nangingana galing nga but sometimes bitaw nasa ko nga sabi ko ng asawa, mas ganan ba ko sa asawa nga yaw-yawira o dito ko sa asawa nga gahilom-hilom lang? Naman sa iba nga samok man yung asawa ni nga si Kalago da, kapalito! Tapos di ka magaling ka makalay sa akong post! May ang asawa man mo like, pero sa akong post, wag yung ko kilay! May mga kauban mong gimay-day! Ako wag yung ko na mag-gimay-day sa kansukan! So naman sa muka na nga sa bana nga samok yung siyaw yun. Pero kabalo siya nga moton gikalo. Pero
Kaya isab ning asawa nga nasuko lang, ano mo tingog? Nagulo ko, sige, asagi ka siyang nabik. Kasi ikaw naman, asagi ka siyang nabikil nga part. Nakadyon na ba ko'y nasulti ganina? Na ba ko'y gipiin? Muni-muni ka. O, maglisod ka ko na kung nabay. Taka nang matulog mo, wala, gino. O, sabi mo, isuring, o mga kabalon sa problema. O, sa man ka, wa. Saan gina? Maglaban ni mong ulo. Saan gina? Tana pa kayo na ako ng utang, mga loan na ba? Oh shit, gadugang pa gina na. Pero okay lang kay paggabi mo, tanday raman po di hapon. Dito na. Dito nang laay. Okay, cricket na kala, wala tayo. Okay, patol lang story atong sa tanday. Next. Next. Hanapin na ito mo man. Mutuman sa meaning. Kuminya na daw, mutuman sa meaning sa bana. Bana, bisan asa na ay asawa. Nasuman na kayo sa uyab pa sila. Ano ba ka? Okay ra ba ka? Dili. Dili Not ka all na. the time. So gananin mo siya, si ikaw on your way, ako po, Siya magud ang clingy sa amua. Diyos. So, pero it doesn't mean na kanang iya ko marag ginasakal, dili masad sa ingadang ako. Ako dili po guwan. Dili ko. Ako pangarap naman karon. Ay, kambali mo ba na? Naiba, ba sinay colleague ang yung bana? Naiba sinay ka? Di ba sinay manghod? Ba sinay mango? Sa Hong Kong. Hello! Ano naman, siya lang. Siya, baby. Practice siya yung siya nga. Ay mo da, trabaho niyo. Ano? Siguro Ah, kung ganito siya ganahan. taas amo. Samot na dilin ni ganahan. Di ako dili ko kuan. Dapat gyud na ako permanente. Bisan asan na. Bisan Ay, asa na asawa. Di man. Okay lang na ako na siya pero di man. Ako in fairness naman ko, sa couple man ko, nagyuban na nga, ang asawa na own business, na sige, bahala ka diya, napala ko yun sa kong work, tapos magkita tayo, nanana ta. Kami for the longest time, kami nilingling, sa ABS, good, ipatawag na ko sa management. Kana ba yung mga asawa ba? Nalagi pininti na si mong office. Yung mo sa mga asawa. Actually, this morning lang ako sisulti siya nga, na-remember na ako kalit bang kung actually, ipatawag ko station manager, yung ko nga, ma'am, sa tuyo na lang, ma'am, tungkol yung nakasala ko sa iya, ma'am, wala ko'y lain way para mahinlo ko is, ako ipakita siya nga, wala na gyud. So, nakapalit sa akong kiliran. So, nasa pa sa opisina, gyud. Wasi sweldo ato sa ABS, every nasa dito. Yung ko nga, ma'am, pwede rin po ko ni mumimuhan, ma'am. Ano na akong asawa diya. At least, wala mo ko mabuhat kay palisi mo na sa. So, nakita yung mga time, isura lagi isulti lang yun. So, nagpagsulti nga, giabog na ko kong asawa. Sabi na, may mo nga na ba nga di lang sa ta. So, nato'y time, sa guardhouse lang siya. Magkita lang may paniod to. Tino? Di ba naman ito nga time sa una nga, di ba siling sige sa perminti sa opisina. Perminti sa opisina, gina-issue man perminti nga, na perminti di akong asawa. Wala pa. Actually, dili mong tayo stricto kayo sa ABS po, in fairness. Pero lagi, si Imyat magaling ibutan nga yung bata dito sa prop box, ng kamulog duty. Pero mo to lagi nga medyo na-issue na sa istorya na nasip yung silingling, manang gimimuhan din ko ato. So, naitabo na dito, silingling na po, matagod to na lang siya mo ito, maniod to me, tapos ano. So, mo to, nagsarang ABS-CBN. So, nasunta ng ABS, so, nag-upa na po nagkaroon rin sa tito. Kaya mo wala yung memo. Wala niya yung kasi may mumemo din eh. Kinsa yung mumemo sa opisina. Tamis kasi si Mayor, ganahan kay sa kuha. Ganahan ko sa imo dong, kay kuan kay kasi mong asawa dong pamilya. Di makakamumemo, Vice. Also, ako na ni siyang nasulti. Ako na ni nasulti ka ni Lingson na before, niabot ko sa puntoan na po nga, kasamok maning na si uban-uban, ano ba? Pero right now, di na po na ako kayang nawala siya sa kong kilera. Sorry. Di na ako kaya. Di na ako, pag ako na isa, barang feeling ako, mura ko PWD. Exactly, PWD, di ko kaliho ka na. Dili sa inyo nga nasa sa matubangan ka ron ha. Pero tinood, mas nag-enjoy na ko katong nito may Cebu, muna nag-extend yun niya na. Huwag yung may mga ulit di mga hapdos. Harang dili mga pakmit. Nag-enjoy ko nga nag-uban nag-enjoy ko nga kami na doon. And then one time na yung mga nights, kami katanaw, mga Netflix night na mo. Sige pa ko tanabi. Kano siya na Sunday nga kami ron, bi, okay ra ka ani nga kita na to. Kaya ako okay ra ko. Isang okay ra po ba? Sa bagay, wala sa tay kwarta.
Mo lang. Nabi kwarta laag. Wala yung choice. So that's why okay ra pag okay dere takot ko mga igala para kan. So kung ganina ang baan na bisan asa na asawa. Okay, $32 na. So ang meaning sa asawa, I'm sure mo yung yugani. Asawa ayaw sopaka aron walay away. Ha? Okay ra. Kaya siya. Sus kung ako pa yung sa reception ani. Wala. Ni bukat ni. Kasi ang Lagi mga akong baba ni. magtapaw ko. So ikaw okay ka na nga meaning ipa. So lang. Ayaw sopaka aron walay away. O sabi yung mga things na kanang dili niya gina-agree sa mo. Na ba yung mga sa inyong 3 months nga mag-asawa? Murag recently, nag-agree na siya. Muna to. Muna siya! Ito mo na siya nga ayaw sopaka aron walay away. Muna to. Ang kalang pag-separate sa mga labunon. Sa Nalabhan. Oh. Kasi sa una nga, siya na isa, gapuyo pa. Sa katanan. Maputi yung bikolor. Maputi yung bikolor. Sorry lang. Tapos ako, na-try sa balay nga, ilahigit na kasi mami pa kay kasampan juga. So siya, katong na-observe na ko siya nga, siya na nang laba. Uy, murag di ko mo yun nani. Dapat ilahigit. So karon, balik dugay may mahuman ng laba. Masakay na So lang. kabalo na siya auluman gid dapat ang puti sa ilahan. Ha? Kabalo siya na. So nasa isok sa gina siya tapos later na dahil na siya. Tapos ang panlakaw pambalay lahi gyapon Yeah, na. lagi na siya. Dili po na mo galing. Balag ka lang. Same sa de color ko. Separate pambalay. na siya. Lahi. Pambalay, Okay, pambalay. change angle. Kasi din niya itong isgutan. Ayaw sa pakaron ay wala ni nagbulag galing. Kay gisupak man tanan. Itupak man tanan. Muna siya ang boy. Sang, isulod na sa iyo aling patakan. Pero na-miss ni mo siya. Diretso ang question ba? So sa kaning mga kalagot so na-miss ni mo siya. Sunod nga pa. Kani second to the last. Happy na malobat. Dili isip ba na? Dili mo balibad kung si Mrs. ang manguhit og muhanggat og ana-ana. Kung ikaw mo Tawagan sa number. Tawagan sa number. Ako di ko sus ako pa. Ganahan kay kuha nang si kanang ikaw say mag Labi sabihin na ikaw unan. Nari na. Labi itong ginapainom na ko na sa Fighter Gold. Silili pa yung ginapainom ng Fighter Gold. Ah! Yes! Ako ka-experience ka na. Sabi, ikaw permitted ay kalaw si kapay nag-Fighter Gold. Na, mas mo. Maubog na, wala. Sa inyo sa una, kasi permitted ng night. Siya, of course. Baby! Ba, ikapoy ko sa siya ba ako? Dili-dili ko naging ganahan. Ano siya? Kasi timalan niya nga, mura ganahan siya. Ha? Manguhit o Oh, manguhit. Oh, magakos-gakos na dayo. Igang kayo. Wala. Pero wala na yung panty. Nakakuha naman na dahil. Siya ka na ikakapoy. Wala mo na kayo panty. Wala na ikaw mag-t-shirt. Ako na kaya 3 months ma. Team song ano araw-araw gabi-gabi pa ni. Dapat ba nakatry na ba dito lang tamo totok siya. Di kaya wala ba. Ako sa dito na siya. Nakatry na ba ka sa 3 months nga ikaw mo yung nanguna kuhit? Ako nga naguna. Oh my God! Saya, di ba? Wala pa akong Hello, Bads. Bads. Kulit mo ko, Bads. Wala, ang asawa wala. Pinunod ka, Brad. Ay, ako. Sige na, last question na para to wrap up. Pinakalas. Mudawat sa kamatuoran nga sakto perminti ang asawa. Ako, dawat na gikuha na. Brad, kabalo ka. Sa tindahan na lang. Ako ba, kung maana ko na sa'yo, maglalis mi, pag maana, kulang namin siya, B, ang san, bibugnaw na, magduduwa na sa kuko. Mo ba? Ingan na siya ka-influential sa mga decision making na mo. Ang mga kwan yun na, matinood yun. Para sakto yun ang asawa. Pag yun niya kat, actually ka nang san, kung mo zoom in yun ka, eyes na. Just nagdodua siya ko, oh ba no? Brag eyes, tama ba? Ingan na ka-influential lang akong asawa. Ikaw ba? Kuan. Nadamay na.
kuan ka ng dili siya di sure. So lang. So ikaw sa imong husband, so dili ingon Dili nga ginaay times nga indecisive ko, di ko sure sa sakto ba ni, okay. Mahalok magud ko masayop. So okay ra ka nga Hindi ko koreksyonan ka nga inom ka Yeah. nga sayop ka na. Oo, okay ra sa ko ah. Actually, kon ko saludo kay ko sa akong kasuban kay kon bright jud siya nga person. Di siya na lang tanad ang naglo. Ako lagi inayag. Pag ikaw na lang lubig, ikaw pa rin akong paso. Pero wag ginakon. So, ikaw na tayo niya. So, ikaw sa... Sige, balik na. Focus ka. Focus sa Paginaw imo. ko inyo ha, pero nakapangutan ako, unsa na naging kuan ka nila? Unsa ko diri? Again sa mga bago pa lang nakatanaw, nakapaminaw, si Sam na ay pila ka years in relationship? 7 years. 7 years, years. tapos live-in. Yes po. Tapos 17 anyos pa siya. Sa'yo Sa'yo tayo. So, katubay mo nakita, wala, dili siya mo Sa amo konsema. amang good pong relasyon, bali ako gid ang dominant kanang ako gid ang decision maker kay kanang makita man ako sa iya nga dili gid siya nga kanang Inutil wala siya. siyang Inutil siya kasi pulos. Kasi angay na pagkalalaki, way puangod. Ano na bulan na bitaw mo, madlok mo ka. Isulti na. kanang ko ay sarot lang. Ayun kaya kanda. Gakang ka may respeto ng sa mga pagbabago na. I'm trying mag-good vibe. Kailangan nabit ka na. Ikaw, klaro. Di na takay pangutana. Kabalo kong gidawat na nimong kamaturan na sakto primiti mo. Di. Dili. Sige, dili. Tanaw, sige, isulti. Isulti siya na dili siya. 50 ko ana. 50-50 dia. Dili daw 50-50 ko ana kay sometimes magud kailangan po na ako mo decide sa ko dili lang po tanan saya lang. Yeah, true. So, gidawat na nawa sakto si Lingling. Depende po sa mga desisyon kay pero dili kay ko though night times gud nga nay saya gud tama gud siya para walay gubot ana ito pero in terms of decision making dapat 50-50 gina siya dapat kamo gud both. Basta ako sultihan ta mo. Sa ako may mas dugay-dugay na ninyo, di ba? Hindi na. Angkol na ba? Ito sa mga namina, ganun ko karoon kaya itong mga namina na itong mga podcaster, mga YouTuber na to, in fairness, dagay ka ka-learn sa to. Munang ganapon ako sa podcast kay Real Talk and mungkin siyang tinood nga kakaitabo. O sa lang ako isulti sa inyo, ay mo pagpadala, labi na kung kwarta na ang problema sa family. Medyo dako gyud ang problema. Mayan ayaw gyud magtuo ka ng dili magmatter ang kwarta. Pag nagaling time nga lisod ang kwarta, sus bikilunon kay tanang tao. Tanan. So you have to tama ka una you have to pray nga Lord maka sugakon lagi niya ni. More gina pamilya mo tapos sila lang gitanan. Kay nagi mga times nga basta walay kwarta bay burag ang inyong emosyon nakakonek jud sa ATM account. Correct. Pag wala galing kwarta, gamay lang siya nangutana lang ka bigyan. Init kayo ulo. Init yung ulo ba yan? Biski ang rice cooker lang lagi. Napila ka. Kung okay yung kwarta, wala daw napislit ang cook. May gano'n na yung naluto ba? Sa sokere, magpalit lang ta. Uli, pero bakit may kwarta ba? Tinad. Kaya lupa na ng meras cookie. So please, mula na sa mga minyo karon. I mean, mura ginawa advice sa inyo. Basta galing, ako yun, mag-matter kay sa relasyon ng kanang money. Money. So that's why mag-manage yun mo ana. Tapos if ever wagi kwarta ana, diya matistingan ng inyong panagigugma ay gyud. Diya ninyo matest nga If ever, hugot ba ko if si ever Dani. kung may kwarta, pray na lang. Pray na lang. Pero mo tao kila tanag dato inyong parents kay pag ingon niyo may kwarta may ingon man kon sa inyong Gcash. Kung medyo apiki ang pera, meron mo siya nga laban lang gyud man. Laban lang. Kaya na rin niya. Daghang salamat kay Attorney Liluas. Salamat. Thank you guys for having Napugusto siya ni Paulo. Kung nagtanong ka ni, please comment below. Kung against ba ka or dili. Shout out sa mga diha. Daghang salamat sa mong guwapa, naka-move on na, single, Sam, na siya po'y gadala karon sa gahi ni Bay na mga nga vlog na po siya ikaw galingon Sam. Yes. Nga vlog. May saan mo checkan ni siya. Again, single ni siya, na requirements,
I-comment na namo gisay gusto. And again, Kasi mga apply. doon lang celebration, mga kasal, o kung may official photographer. That's why I have a very good shot sa picture. Yay, congrats, sir. Juan Photo, Juan Photo. Juan Photo, paki-follow lang siya. And ang nagawid sa to, akong DJ Philip, siya nagawid sa kwanlon. Gihurog O siya niya. po yung bago mo mga wires mo, hindi na kayo siya gubutan naon. Yeah. Okay, paspas na musulda kay nakasuldo na. After 2 months. Ayan, salamat sa inyo. Please, paki-follow, paki-like sa Spotify o YouTuber. And again, salamat. Every week na ba ka? I didn't expect this, pero thank you, Kaya. This is Yeah, at least another natay tick sa bucket list. At least natay legal, Mama. na istoryahan diri, natay Pwede. as variety ba na LGBT. Sabi ko bang na-illegal, na-illegal. Kadot sa... Illegal. Mga LGBT topic, na illegal. Tapos bagong ninyo, kami as young dads, kami. Gi-appeal. And ako also. So, naki-complete nga generation. Yeah, exactly. So, nagkumpleto ang akong team na ni. At tangan ninyo akong executive secretary ang sunod na mga guest. Kaya, Kay grabe ni siya gugot. Giyon sa niya paghawid sa pamilya nga daghan. Daghang salamat. Ingat mo tayo. I love you all. Bye! Bye. Bye!